Dalan mo kaban dong, dalan mo kaban ito dong. Langsung na dong. Dalan mo kaban. Ay, pamuhin na dong, pamuhin na. Mangga dong, pamuhin na. Ati ko kay kaon dako ko yung sangao. Taasa ko kay. Ay, ana lagi to diri pa oh. Babaw ka gano? Ari ba kay ko ambakan. Wa ko to may walay ginit pa. Unya na. Ari mo ko diri. Isa ni manggahan ko diri, pao. Buti sa tagiya ni. Wa ta. Mangawalan ta kay lami ko ikaw mangga. Diri ginit. Ano? From turok na mo buhok, turok-tulok. Tulok-tulok. Oh, ang saya alaba bakay. Bakit ginako do kay kay. Ay ka. Naya po ka butos lukoy mo. Ah, kenapa? Kasi ina mo. Ayo di ma. Kakak ka? Tahu? Guys, ayo mangga. Ay, wala na dula me. Dula may ambak pa. Ambak nyo magyari mo sa ambak naman me. Ambak mo. Cool. Ambak kami. Dula naman mi gray. Lang may nang mangga. Dula. Dula na ka. Dula na. Taga-asa mo kayo, ginula-dula mo ni. Ayo mi. Dula ko. Ako sining gipanguha ninyong mangga. Wala ni boss. Tropo. Hula. Tropo. Ikaw nagsalit na ka ba? Kaya kakuran na. Luga, bos. Dula rin ko. Pawak. Kamu sa nimong kawan? Ano? Kabugsulot. What? Pamauli mo. Adi ready ka na gawas. Dita. Pamauli mo. Di na kasulod gid diri. Pamauli mo. Ayo di ma. Unsa man eh? Makakaon mo eh. Sige, kay bugagong ko na lang pin. Pwede yung mong kaya ko ba? Ni tahu. Ada kita kalau setri di belakang aja. Tahu. Bigesya. Tahu. Asyur na yan di naman. Tidak ada besar. Hawa udah. Sige saka. Pero karang lang pineg. Para manako ka. Pineg. Coba balik sa. Balik sa. Kini mga tataga-asa daw ini mga taga abok ni kini. Dua kabuk upaw. Sige, sige, mulai upaw ta koy. Sige. Wih, nawa ba? Nawa. Sino ka ulo? Padaw. Oh, ni mangga oh. Oh, pamauli na mo. Ay, salamat ya. Pamauli na mo. Magandang mo dong. Salamat. Pamauli na mo. Salamat ulit na me. Pamauli mo. Udit ko. Uli na me. Pamauli na mo. Pamauli na mo. Uli na ta. Kani mangga. Dalan mo kaban dong, dalan mo kaban. No. Pamauli na mo.